Okay guys, katunin na ay mga ID number na. So para makahimo mong account sa portal, dapat naamoy Gmail account kanang active nga Gmail ha. Then isulat yung ID number diya, then yung birth date. So sign up ra mo diya. Then click inyo ang birth date diya, pangitaon nyo diya. So after nyo ma-click ang birth date na ninyo, so sign up lang mo largo. Dayon sign up mo, then after nyo sign up maka-receive dayon mo message sa inyo ang Gmail. So nadia ang email o password para sa portal. Ikaw man ana na namoy account, so login mo sa portal, then adto na mo dito mag online enrollment. Okay guys, so mao din guys. So login nyo ang Gmail account guys, then password ninyo sa mga nanay ID number o kuan, sign in, click sign in na. So sa mga ID number, so paabot lang. So dera, so sa gilid na online enrollment, click nyo diha. Tapos fill up na mo ani sa inyong mga ngalan, full name, mga kuan, street, na fill up ra mo diha guys. Dali ra kay na siya fill upan guys. Tanawa. So na malapay Dumanog, Cebu. So zip code 6034 sa amo ani, ambot lang ka sa inyo ang unsa. Then click submit. Dayan ana. Then click okay. Then after mag-click nimong okay, mo na siyang mugawas. Ikaw man. Diara. Student verification and enrollment approval. So waiting for approval sa ka. So paabot pa.